Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 9 bersikulo 18 ngadto sa 26. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babay, apan adtua og hikapa siya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babayi nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo, sulod sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lang ako sa bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ako." Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug miingon siya, "Ayaw ka bala ka anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Og diha dayon naayo ang babayi. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Panggawas kamong tanan!" Wala mamatay ang bata, natulog lang siya. Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunitan niya ang kamot niini ug mitindog ang bata ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.